Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wala mo ginawa si Ronnie! Tabang! Patay na! Pagtawag ng ambulansya! Ronnie! Patay na! La! Hala, Leslie, Kuya Pon! Wala kumuy! Uy, wala! Hala! Lalo na to sila sa ospital! Unsa naman sab ni kalakihan, Nelson? Pa. Ano naabot man mo din, he? Muna siya nakaingon pa. Bilisay. Siya nakaingon. Usa lang. Dili mo magdungag tabi, ha? Ikaw na istorya, Nelson. Kwan. Pasinsyan kayo pa. Huwag na mo tuyo ah. Huwag tanay mahitabo kung huwag pa may unhin ni Ronnie. Siya waon eh. Gitabangan ko ninyong upat. Nagsanlig lang mo daghan mo. Ay, sir, wa baya good, sir. Siya mo yung unang nanghagad ni Sir Nelson. Muna! Oh, Bitaw. Oh, ganun nang sukbang si Sir Nelson, sir. Nabulog gani, awa. Di na tinood. Siya mo yung unang misumbag na ko. Mo nga, nang huboy ni nga akong naong. ayaw pa magkak, Ronnie. Ikaw may unang mihamag na ko. Human ka nang hagad na ko og sumbagay. Tinood na! Tinood mo na tinood! Wait. Usa-usa lang ay mo pagdungag istorya. Mga bakakon kayo na sila. Hasta in town si Leslie, gidamay pa sila mga kabuwang. Ay! Wa baya may manghilabot ni Leslie, ha? Wa baya good! At time paragon una, unsan sa maning kalakihan nga na-admit naman hinuon din ni si Leslie. Kuan pa. Nakuyapan na si Leslie pa. Tungod sa among paglinayugay ni Ronnie. Gitabangan mi nila pa. Ang nitabo ni Leslie, giapil lang kulata. Hala! Ay, dili na tinood eh! Yalo ako ni mga magkakon. Bakakon! Di na tinawag, sir. Bakakon ka nitawan na, sir. Kalami ako sila ababanya. Nakikita ko ng Kanyo, kinsa man yun nagsulti ninyo sa tinuod, ha? Kami. Sir, kami! Ako may nagsultis tinood. Kung wa pa mi tabangin nila og kulata, di untam mabutang sa peligro ang kahimtang karon Leslie. Kingano, ha? Peligro ba gayud ang iyang kahimtang? Ginawa siya sa emergency room pa. Ug matod pa sa doktor, maglisod siya sa paginawa. Mao nga, mag-agi og makuting procedures, Leslie. Human lang gituok nga akong asawa. Ay! Bakakon ka ron eh! Bakakon! Gusto na sa imong pagpamakak, Ronnie. Di na makatabang sa kahusay na to nining sitwasyon na. Husay? Ha! Husay. Manubag mo ining tanan ninyong gibuhat ni Leslie. Kinsa may nagtuok niya? Wala ko magkabantay pa, kay kaming duha ilang magtabangan. Basta katapusan ako nadunggan ako ni Leslie nga gituok siya. Bueno, adtuo na to siya. Di pa nato siya maduulan pa. Kay mag-agi pa to siya og laboratory. Huwag ko malipahin ninyong tanan. Pulos mo naghatag og labad sa akong o. Galabad nga kung oo ng krakiyarap. Wapatay mga tuhog na apan ni sila si Ronnie Leslie nga naghatag labad sa tungo. Pidab, mo pa'y nabala ka kay tangan ni nga wapag mauli din ni si Dana. Ay, makalagot lagi kaayo. Mayon tatog di na to sila makabalik din hipuldo eh. Adto na lang to sila dito sa ospital. Mo lagi. Ikiyara ba kunutan nila? Ay, bakakon sa diding Ronnie ay. Nagparihas man lang siyang Leslie. Nagparihas lang ginanduha ka bakakon. Suko bitaw kay Nelson. Nakakita ko siya tinutan na yung colors kinaiyan ni Ronnie. Wag yung butasan. Ang bugiro. Nagdako ng mata o niya budlot mag-simod. Bitaw. Mo lagi. Kung ikiha ganit na nila, Puldo. Kinahanglan nga tipon tagsilda ha. Mo lagi. Oh. Kaya nga naman, magpapreso sa dekamak. Ay, sagad na bas mga bakakon, Puldo? No. Maugid na ito ang susgado. Sabad daw. Tuom ka na. Bisag kapila para sila mukiha, di tangi madlok. Nanggigil kay kuskalagot, Puldo. Gusto na kong muti orok silang duha aron ka usara. Tadi lang, Mak, tadi lang.
Hapit na sila mo tiurok. Pasagdan lang muna nato sila karon. Ang importante nga, makita na nato kung asa na si Dana. Kana, mauginay ako gikagulan, Puldo. Grabe na gina nga kung kulba karon kung unsa na nahitabo ni Idana. Kalma lang yapon tama, kalma lang yapon tama. Kaya na sigang mata ni mo. Pada akong sa nyo madlok nung tanaw ni muda. Total, milihok naman sila si Sir Nelson ni God. May lagi utang makita na si Idana. Walang utang na utang mahitabo niya kung asa man siya karon, Puldo. Mulaga. Malagay sigahang mata, musikan na sa... Tukik ko. Bida, muadto ko karon sa kwan mantayupay. Nya. Ha? Nga susiyo na ko dito kung wa ba mo balik si Dana dito. Sige. Lakaw dayon, Puldo. Sigahon ko na akong mataron. Lakaw adto dayon. Tawagi unya ko kung unsa na'y balita. Kumusta ang resulta, Dok? Gahapon, ato siyang gilaboratory o gidiretso nato sa tudiiko. Ubos kayo ang blood traction sa iyang heart. Nasa 20%, which is, ang normal is 55 to 70%. Unsa may buoti pasabot anak, Dok? Posible, doon na kay heart failure, ma'am. Unsa? Pero, Dok, delikado bang yung kahimtang? Di pa ta makahatag dayon o conclusion dayon, sir. Kinahanglan nga ato siyang ipaagi sa angiogram procedure. Dili pa ta kahatag niya sa tukmang medisina kung dili na to mahibawan ang kahimtang sa iyang kasing-kasing. Dok, sultihi ko na ko stido, Dok. Naabak ko sa kritikal nga kahimtang. Relax lang, ma'am. Atong tanawon ang result sa angio. Kung madara ba og medication or doon na pabatay laing buhaton. Maniguro na ta. Mahibawan ra unya ni nato. Ugma, kinahanglan nga i-angio gyud ka aron masuta rin nato ang tinud-an ng kahimtang sa imong kasing-kasing. Kinuo ko. Unsa may pong ni Hipe. Gisubay na nila ang tanang access sa CCTV pa. May nakuha silang footage nga si Idana. Mikuyog og duha ka tawo. Babae og lalaki. Nga mga idara na. Mikuyog musab kuno si Idana o misakay sila og tricycle. Pero wa hibaw kung asa sila paingon kay wa nay trace up kung diin kutob ang tricycle mo. Mao ba? Para ilang isubay karon og maayo pa. Mayon taog magkakuha pa sila og laing angle sa CCTV aron mahibaw-an gyud kung asa paingon si Idana. Kung wa pa siya mauli hangtod karon, ang ngagyutang babalaka ining hitabuwa. Nabalaka na bitaw kayo sila sinoy Puldo og sinang imak pa. Hasta magani ko. Wa ko mahimutang nining hitabuha. At doon ako si Hipe. Ako mismo mo'y personal nga makikistorya kung unsa yun ang hitabuha. Mas maayo pa, Papa. Mayon taog walay daotang nahitabo ni Idana. Magampo lang ta nga ipalayo lang siya sa mga daotang elemento sa palibot. Kalma ha. Kalma lang mo nang imak Noy Puldo. Nakainirto ng tibok pwersas kapulisan aron sa pagpangitang Idana. Ginoo ko. Simba ko lang in taon palayo. Walang utay na utang na hitabo ni Idana. Musahop na sa naglaing adlaw pero wag po'y balita gikan niya. Maulagi. Pero klaro lang nako ang balita, badong bads. Kung tinuod ba to nga dunay nakita sa CCTV, nga dunay duha ka tawo nga babae ug lalaki ang midoro ni Dana. Maunay balita noy. Doon na ko nakitaan unya misakay sila sa tricycle. Ringan? Tricycle. Sa kuha mo tricycle siguro. Duha pa na religid bicycle. Nga, ang rumbo ko no, paingon sa amihan. Amihan ba? Pero wak hibaw kung asa gid paingon ang ilang destinasyon. Doon ay pangagpas nila nga nihunong ang tricycle kutob sa anda. Sanda? Anda.
Mo na ilang isubay maayo ron. Bads, di bads. Oh, iya. Wa ba'y baw ikon kinsa tong duha ka tawo nga miduol niya? Wa man siya gisulti ang kapulisan nang. Basin ilang panggihilom aron di mabulabog ba ang ilang operasyon. Kung lagi mo lagi. Kung di pa mga dautang tao katong mga tawan na bads. Labag siguro, may kontak dito nato si Dana. Bitaw. Imposible man sa gyud kayo nga dili siya magpahibaw oy. Kaya giyara ba yung pananghid nga muhapit ra sa simbahan? Oh, dako bitakan questionable. Magpahibaw ang ginunta na siya. Mauna akong gihuna-huna og maayo. Makapabalaka yung kaayo ng ingon ini, oy. Labi na kay babae pa dun siya. Nga, gawasan na. Siksi pa yun. Gwapa kayo. Oh, Oh, may untang, wali daw tang nitamong idana da. Mo lagi. Ampo ta. May untang masubay na sa kapulisan. Kalma lang kita. Kalma lang kita, Leopoldo. Ang nakakonsuelo lang kay may nakita ba? Nga gipilsa si Idana kuno sa babae ug laki nga miduol niya. Yano ramang kuno kasi kami kuyog nila. Yano kayo. sa ato pa, malagmit ka nga kaila ra to di idana. Maayo unta. Mainta lang og kailara. Og basin, way signal sa ilang dapit. Mo lagi. May untang inguna na ra ang ang katarungan. Kay medyo madawat na nato ang rason badge. Oh, positive. Sa Bisaya positibo. Positibo tanay. Di lang kita maguna-unag dautan. Kumusta, Dok? Ato pa ang gipapahuway si Ma'am Leslie, sir, no? Sa pagkakaroon, medyo di yun maayo ang result sa iyang angiogram. Nga naman, Dok. Adunay coronary artery disease ang imong wife. Say, buot pasabutan na, Dok. Kinahanglan nga maoperahan siya sa labing madaling panahon. Nagkinahanglan siya og triple bypass surgery. Huwag ko makasabutin ng tanan. Pasabta ko na, Dok. Delikado gyud ang iyang kahimtang. Kay kung dili siya maoperahan, mamatay siya sa dili madugay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!